Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan ug happy preparation day. Ang atong hilisgutan karong Nobyembre 21 giuluhan og walay labaw kay ni Juan Bautista. Ang atong teksto makita sa Mateo 11:11. Sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo nga sa mga agianak ug babae wala pa'y nahitungha nga labaw pa kadako kay sa kay Juan nga Bautista. Mga kapaglaom, ang tag-as nga mga sagbot nga nanubo daplin sa sapa sa Hordan nagabawog sa matag huyop sa hangin. Ang ayan nga mga representante sa mga magtutudlo kinsa may barog ingon nga mga tigsaway ug maghukom sa misyon sa Bautista. Ginahuyop sila dinhi og didto sumala sa mga hangin sa inila nga panghuna-huna. Nagdumili sila sa pagpaubos sa ilang mga kaugalingon aron sa pagdawat sa mensahe ni Bautista nga nagkinahanglan sa pagsusi sa mga kasing-kasing. Apan, tungod kay aduna sila ikahadlok sa katawhan, dili usab sila dayag nga misupak sa iyang buhat. Apan ang mensahero sa Dios dili luya og espiritu. Ang panon sa katawhan nga nagtapok palibot kang Kristo, mga saksi sa buhat ni Juan, ilang nadungog ang iyang walay kahadlok nga pagbadlong sa sala. Ngadto sa mga Parisiyo nga nagahuna-una nga sila matarong sa mga Sadyusiyo, Haring Herodias ug sa iyang korte, mga prinsipe ug mga sundalo, mga publikano ug mga mag-uuma si Juan nakigsulti uban sa sama nga pagkayano. Dili siya sama sa nagpurog nga sagbot nga nagaduyan-duyan sa mga hangin sa tawhanong pagdayeg o pagkatahap. Dito sulod sa presuhan, maura gihapon ang iyang pagkamatinud-anon ngadto sa Dios ug ang iyang kadasig alang sa pagkamatarong sama sa iyang pagwali sa mensahe sa Dios didto sa kamingawan. Diha sa iyang pagkamatinumanon sa prinsipyo, sama siya sa usa ka lig-on nga bato. Kapag laom, diha sa pagpahibalo ngadto kang Zacarias sa paghimugso ni Juan, ang manulunda miingon, kay siya mahimo man nga bantugan sa atubangan sa Ginoo. Sa pagbana-bana sa langit, unsang makahimo sa tawo nga bantugan? Dili kadtong giisip sa kalibutan nga pagkabantog. Ang bili sa moralidad mao ang adunay bili sa Dios. Ang gugma ug kaputli mga kinaiya nga dako kaayo bili alang kaniya. Si Juan Bautista bantugan diha sa panan-aw sa Ginoo, sa dihang sa mga mensahero sa Sanhedrin, atubangan sa katawhan ug atubangan sa katawhan ug atubangan sa iyang kaugalingong mga tinunan, siya nagdumili sa pagpasidungog sa iyang kaugalingon. Apan nagatudlo sa tanan ngadto kang Hesus, ingon nga mao ang gisaad. Ang iya dili hakog nga kalipay diha sa ministeryo ni Kristo nagapakita sa pinakataas nga matang sa pagkahalangdon nga masukad na napadayag diha sa tawo. Magampo kita. Diyos ug mahigugmaon namong Aman sa langit. Nagampo kami nga imong kaming tabangan nga unta sama kang Juan Bautista, makabarog kami nga bisan huypon sa hangin sa mga pagsulay, anaa ka nagapalayo kanamo sa ngalan ni Hesus. Amen.